Niyo sa kalulo na lumos kini patay dito sa dagat sa Inayaga-Naga. Reports Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Ang salamat sa tumabatang hipos sa Dagbayan sa Naga o Kabulisan sa Dagbayan sa Naga usa ka 71 anyos nga lulo ang namatay human kini malumos mato pa sa kadagatan din sa sitio San Juan sa Barangay Iniagan sa Dagbayan sa Naga sa alas 6 wala sing kontak na sa sayong kabuntagon sa adlaw nga Lunes Hunyo 1, 2026 ang kining biktima mag-ila nga si Victor Iting Binaraho 71 anyos nga taga Puroka Tower Upper Bayong sa Kuprasab sa Barangay Iniagan sa Nasugutang Syudad subay sa report sa Naga City Police Station nga ang South General Hospital mao nini pahibawon nga nila kada Kuprasab sa dalawang kabatay nga sa senior citizen o kaning senior citizen sa gihimong investigasyon sa Naga City Police Station kundi usa ka saksi ang ilang nakuhaan o kakasiuran ang maong saksi nga mao si Christian Ababon 28 anyos nga taga Purok Ipil sa Kuprasab sa Barangay Cantawan City of Naga Cebu. Una pa nini sa mga pahinabo nga sa pagbalumos gining biktima nakita pa nga naligo nagsamsam sa dagat nga nag-inusara sa dagat nga gibana-bana nga nasa sa tulog katiil ang gilaw mo nini wa magdugay sa naligo kini mao nga 9 anyos nga anak nining nakasaksi kalit lang nga gihawiran sa biktima antil sa bata sa pagtuo nga nabinuang kini mga biktima nga tula sa bata tungod sa hadlok na ngayon o pagkitabang ang anak sa kini mao nga 9 anyos nga bata nga sa amahan o gagitabangan kini nga mabuhian sa pag-akupot sa tiil sa anak wa magdugay sa pagmangaligo dito na nila nabatay nga doon na milutaw sa dagat nga tao maong ilang kining gidali sa pagsawom gidala sa mama ang kini maong biktima aron dalhon sa tabalanan apan pag-abot ini gidali ka lang nga dead on arrival wa siya magtuong nga nalumos kining biktima tungo sa mabawra ang kining maong tubig sa dagat ingong dunay gihambin nga problema sa ulo ang biktima nga mao'y hinundan o may ilang ituan nga nalumos kining maong biktima sa inisyal nga pag-assist sa PNP sa Naga way nakita nga foul play sa kamatayon sa biktima apat ipaupos ka po gini sa autopsya sa polis mga batang hipos sa Dagbayan sa Naga kataba magalimot yapon sa magaplas kami na sa Santon Herbal Oil magkataba gini labi na dunay mga panahon sa lawas Santon Herbal Oil hinimo sa yasto halagang palit sa pamasyang butika sa lugar alas o kaya siyang Pilipino para sa Pilipinas sa katropa Benji Talisik Action Music XFM Report. Sa laing balita Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.